kayamanan sa usa ka awit. Bakit ba ganyan? Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga sukinti paminaw. Nining handumanan sa sakawit o ginguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampo. Ako si Nonoy, kining kaagi nga akong ipabati kaninyo, kaagi ni sa kong inahan. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kapalaran. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Davao Oriental ang atong matatampo nagdasingan nga Nonoy. I love you, Bing. Muna tinuod, Bing. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Nganong malimit mang ko? Ang tinuod, ganahan sa kunimo, Nick. Ako mo na, imo na kong gisugot. O, Nick, uyab na ta. Salamat, Bing. Si Nick tong nagatod ni mo, Bing? O, te. Unsa man, oyab mo ni Nick? O, ate. Pag-amping ha. Wapata mo si Hito ang tawhana. Kay baka sunod beta dinis ko tabato. O, ate. Nick, nganong niya man tayo ning bahay nga way tao? Magunsa man ta din ni. Stress to rin yan ko ta. Dali, tapad ako. Dire lang ko. Nadlo ka na ko, Bing. Wa man. Oh, dagi. Nick, manggakos man ka, uy. Nahigugma ka na ko, wa. Nahigugma, uy. Masugot ako ni mo kung wapa ko mahigugma ni mo. Ako mauna. Pasakti ko sa mong buhatan ni mo. Oh, Nick. Bing. Nick. Bing. Nick. Nick. Ha? May nahitabo ninyo ni Nick? O, ate. Kinuo ko in taon ni mo, uy. Ano nagpadaman in taon mo sing gibati, uy? Wa may makapukong sa mong kaog kalingon, te. O yung saan naman ako mamabdus ka? Alain sa kong gibati. Luwad kaya akong ginawaan, ate. Kung mauna, mabdus ka. Ha? Pahibawa si Nick anong imong kahimtang. Ha? Mabdos ka? O, Nick. Nagbungang imong gibuhat ako. O, niya usap akong buhaton ni Nick. Bing, kasama di ka mo balik sa inyong dapit. Magagad ako ni Ate Nining. Sige lang. Inikpaulit ninyo. Mukuyo ko kay mga tubang ko si mong maginikanan. Salamat, Nick. Maayo hinuon mo kuyog si Nick na to. Nalipay sa bitaw ko, ate. Kay andam na siyang madubag sa iyang gibuhat ako. Pahibawan na lang siyang daan. Kasi sunod adlaw mo pa ulit na tas Davao. Unya, asam ta mag-abot ani? Pwede naman nga muadto na lang ka sa among gipuy-an. Aron magdungan na lang tang tulo pa ingon sa terminal. Sige. Matura ko sa inyong gipuyan, Bing. Asa naman si Nick? Oras na namang largata. Nadukay man ni siya, uy. Ako lang sa atuan sa ilahati ha, kay dool na bitaw na. Nala, sige. Pagdali mo, ha? Magabian na niya tas dan. Wa naman si Nick din Hindi si Nick, ate. Gahapon naman to di biya din amo nagdaog bag. Unsa? Kung mo na, kilayasan di ko ni Nick.
Unsay gilayasan? Mao na, ma. Gilayasan ko sa lalaki nga nakapamabdos na ko. Og nagtuo ka nga nalipay ko sa kuda sa Iran ron. Nga niuli ka din sa ato nga bidhan ka na. Ma, Balik sa dapit sa lalaki. Og adto puyo siyang ginikanan kay dili ko magpapuyo nimo dinhi. Layas! Ay, uway problema kung anhi ka puyo din sa bahay. salamat, ate, ha. Ayaw ka balaka. Kami na ang manubag sa gibuhat sa among anak. Andi ka puyo o banamo, kami na ang bahala nga mugastos imong pagpanganak ug lakip na sa bunyag sa bata. Salamat, eh. Unsa di, Nunoy? O, Bing, gusto nako nga nunoy ang atong inga niya. Sige, kamuti. Mag-arat ako ninyo. Unya pangandam, kay karong sunod adlaw ato na ning papunyagan si Nonoy. Ate Nining, niya man lagi ka. Ni ako kay gisugo ko ni mama. Unsa may kisugot ni mama, ti? Iyakang gipakuha na ako. Kay nakabalita man siya nga nanganak na ka. O wagid mo balik si Nick. Mong iyakang gipakuha na ako. Kay gusto sa siya nga mo tanaw siyang apo. Uy, mauni ang akong apo. Oh, ma. Ay, kagwapo man di ay sa akong apo. Uy, Ma. Salamat ka nakadawat na ka na ako. pasaylo ako sa akong gibuhat ni Mubing. Nakalitan lang sa ko ato niya atong higayuna. Maong gipalayas, tika. Nakasabot na sad ko ni mo, ma. Sige na. Pahimutang na mo diri aron makakaon mo. Kay ako ray bahala nga mo bantay ining akong apo. Ay, unsa gani pangan ining gwapo na kong apo? Nonoy, ma. Ha? Manarbaho ka? Oh, ma. Dako na baya si Nonoy, ma. Nidaghan siya og panginahanglan sa eskwelahan. Mong manrabaho ko, ma. Mama, hindi kong biyaan. Di ka na ko biya, anak, oy. Mangita lagman ni si mama kay nag-school na baya ka. Aw, Di ka magpabadlong ni Lola, ha? Kay mangita og mani si mama, ha? ma. Hey, salamat in town kay nakasadayan ko og trabaho. Hi. Bago ka din eh? Oo. Ako si Bir. Bing. I love you, Bing. Ver, wa pa ka makailan ako. May usa ko ka anak. O gibiyaan ko sa nakapaanak na ako. Pues, dawat akong gugma. Kaya anlam kong mamahal si mo anak. Ver. Dili ko musugot nga magminyo ka. Ma, may lalaki na nga makadawat na ako. Ug naikugma sa kuniya mo, pasagti na lang ko, ma. O kung magtuman ka gyud sa imong gusto. Hala, lupad. Lupad mo kung asa mo gustong manglupad. Basta ayaw na ninyo hilabti ang akong apo. Dinhira si Nonoy uban ako. Ay, Nonoy. Ay, hindi ka naman gud ay dinhis ilawms kahoy. Ay, nagunsa man ka dinhi. Kingal kon mamala. Wala gani ko'y papa. Wapagig ko'y mama. Ayaw lang taguol nga wa si mama ni mo. Ay total di naman ko. Naaraman ko. Huwag naa siya kay mga uyuan nga nagpangga ni mo. Gusto lang kong makakita ni mama la. Nunoy. Nunoy! La, Ay nagunsa man ka diha. ako pang pasilungan lang itong mga hayop la. Ay pauli siya dali. Ay di as mama ni mo. Ha?
Ma, Anak, mamingaw kay ko ni mo, ma. ako sa nak, mingaw na gitsi ko ni mo. Akong gisuwatan sa mama ni mo, nga akong paanhion kay wa na ko masuko niya. Ay ayon sa matambala ng imong kamingaw sa imong inahan. Salamat la. Ma, nalagi kay mga bata nga kuyog. Igsuon na ni mo, nak. Mga anak, dali mo. Gakos mo ni Kuya Nunoy ninyo. Dali. Gwapo-gwapa nga kong igsuna. Ma, salamat ni mo kung giduaw din nilang lula. Ayaw ka bala ka, nak. Kanabuhan akong muduaw ni mo din eh. Salamat, ma. Sobrang akong kalipay na itong higayon na, nga akong nakita si mama o ingon man ang akong maigsoon. Sa pagkakaroon, may tagsa-tagsa na may ka mga pamilya. Dinilang kutob o dagan kayong salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa Arimen.